sa unahan, adunay kadaugan. Bisag wala na mamuliti sa inyong kagahapon, padayon lang ka kay sa unahan, adunay kadaugan. Self-esteem number 3. Recognize that I am unique. Importante sa nag-recognize. Recognize mo, itso niya. Sa tanan kay gibuhat sa Diyos, ang atong kaugalingon, kita unique mo na Diyos. Matod pa sa Biblia, Salmo 139:14, muna na ako kanina sumpay, inising ito, muhatag ako o mga pasalamat kanino tungod kay magkalilisan o kay bulungan ko yamot ang pagbuhat kanan. Kasi na sayo nini, nga itugod sa Ginoo at kamurang ginatalo. Sa 3 million or 300 million, ikaw inugod sa Ginoong mata. Palugyan sa babae, ubari, ang palugyan tuwan itong sa babae, nagpaabot o 15 musulod. Ikaw inugod sa Ginoong musulod dito para mahimong tao. Muna kanino ang Salmo, muhatag akong pasalamat kanino Ginoo. Nga naman, kahibulungan kuya mo ang imong pagbuhat kanako. Amen? Karon kay pagkatao tas Ginoo giakusaran man nato kung ano Hesus. Giakusaran man nato, di na ta mulinos Ginoo, di na ta patuyan na sa kalibutan. Wala ta magatiman sa tungkol galingon. Wala na tayo kumpas tungkol galingon. Patuyan sa bisyos kalibutan. Atong ibinuangan ng Ginoo bisan siya magbubuhat mga kaigsunan. Milyon niya ang imong garibal. Wa pa kay diin, wa pa kay kamot, pero nilahot tayo ka. Karon ganahin mo na kantao sa may imong gusto. Muhatag ay tagpasalamat sa Ginoo. Kahibulungan ang iyang buhat. Sa 13, giumol ako sa kabuanggan sa akong inahan. O gipanalimdan